Ako'y problema. Ambot lang saya papa. Asa yang papa? Bisakin sa pa na kaya akong utubang, wako na hadlok para siyang anak. Yang papa? Nasi mong luyo. Usay di mahadlok. First pamisita ben ako ni dapat na ako'y bulak. Kinsa may sigdok-dok. Ay, nagpapanday silang payag. Ani mangayon ako. Ayo. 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 Oy, unsay ato? Ay, mayong hapon te. Hinsa man ka? Naa si Grace? Igunsa mo? Ay, mamisitaw da ko ni Grace. Mao ba? Yun na ka. Unsa ka na mula ka? Kaning niya, para si mong dalaga. Unsay dalaga? Naa naman gani ni anak? Kining niya. Kabalo ko anate, nagsabot na mi anak. Unsa ka to akong nadungog? Nagsabot na? Bitaw te, naa siya? Sa pananaw pa lang nako si mong pamarog. Samot gyud nga way kaugmao ng akong anak. Pwede na ako makita si Grace kadali. Pwede man. Pasalamat ka, wala yung papa dere. Grace? Ma? Kinsa ka ng laki ha? Wala ma, bukan ka ng tawhana ma. Ngunit naghatag na kong allowance. Di ba? Niingon ako nimo nga gamay pagbata. Padisgrasya na po ka. Ma, ayaw ganhaa ba? Ngunit nakasalbar sa tanan akong panginahanglan nun sa eskwelahan. Di ba? Gimadlan ko lang daan ng laki ha. Sa pamarog pa lang daan, yaan ng gyapon ka. Ma, hihigugman ako si Ronron. Ay sige, supak-supak. Ati mananing bata biyaan noon ta ka? Matay, wakang ko'y pag-asa ni. Oy. Okay, Grace, supak yun ako. Nanas papa ni mo. Hala, si Papa, ani ana. Maluwi ka. Maluwi ka. Ako'y problema. Ambot lang saya papa. Asa yang papa? Bisakin sa pa na kaya akong utubang, wako na hadlok para siyang anak. Yang papa? Nasi mong luyo. Usay di mahadlok.